May buntag mga lods, so nanapunta diri sa mechanic shop mga lods. So mag-replace ta ni og timing belt mga lods. Ano siya mga lods? Kamang ka ni. Toyota Hiace ni mga lods. Among giayo karon. Ang taod na mo ani belt og timing pressure bearing. Amo ning itaw ron mga lods. Mo ni trabaho nako karon mga lods.